Dakbayan sa Lapu-Lapu ng andam na sa kapistahan sa Birhen sa Regla karong Nobyembre 21. Apan arong kalikayan ang pagdasok sa daghang mga tao gikanselar ang fluvial procession. Si Luan Mirondina sa report. Gikonpermar ni Father Bong Corpus, Cora Paroko sa National Shrine sa Birhen sa Regla nga karong Sabado, Nobyembre 7, ang opening salvo sa kapistahan nga buksan sa usa ka santos nga misa sa alas 8 sa buntag. Samtang ang fluvial procession nga nakaschedule unta sa Nobyembre 12, gikanselar aron malikayan ang pagdasok sa daghang mga tao. Inay, imotorkada ang imahin sa Birhen sa Regla nga manukad sa City Hall. Mulibot kini sa Mactan, Pahak, Marigondon, Basak ug balik sa simbahan. Wala man kitay bisita patronal karon tungod lagi sa pandemya, so mana siyang ang motorcade sa November 12 alas 8 sa buntag magsugod dito sa City Hall. Makontrol na to ang manakay sa maong mga sakyanan, sa mga pambot, no, sakyan ng dagat, makontrol na to, but ang atong gitan-aw ang pag-abot sa ato ang mahal nga Birhen diha sa ato ang Molye Osmeña. So kuya wanta nga di na ito makontrol ang crowd. Ug kay napanglantawan ang pagdagsa sa daghang mga deboto, higpit nga ipatuman ang minimum health protocol sulod sa simbahan. Tungod kay limitado lang ngadto sa 400 ka mga deboto ang tugutang makasulod dinhi sa simbahan atol sa Novena Mass ug mismong sa kapistahan, magbutang og LED monitor ngadto sa auditorium aron usab maka-accommodate og dugang mga deboto nga makasalmot sa santos nga misa. Kun kaniadto, moabot sa 10 ka santos nga misa ang saulugon sa mga adlaw sa nobinaryo, 8 na lang ka misa matag adlaw. Ug ang katapusang misa magsugod sa alas 6:30 sa gabi. 2 hours gyud na among kuan kay ang cleaning time na may kanang human sa misa, maglimpyo sa simbahan, i-disinfect siya, and then magpasulod na pon sa musunod nga mga musimba. Samtang gipahibaw ni Mayor Jonard Ahong Chan nga mga relihiyosong kalihukan lang ang ipahigayon karong tuiga ug wala nay mga nightly activities nga ipahigayon. Sa kinatibukan, 3 ka higayon imotorkada ang imahin sa Birhen sa Regla, una sa opening salvo sa Nobyembre 7, ikaduha sa Nobyembre 12 ug ikatulo sa Nobyembre 20 diin ilibot na kini sa tibok isla sa Mactan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.